Hello, nagbabalik na naman ako. Aray, ang dami palang ano. Nagugutom ako sa kagawa ng video. Ulit. Pake. Ang sarap. Kasi yung fried chicken. Buto-buto. Kagabi pa to actually. Hindi kasi ako kumain ng rice ngayon eh. Lunch. Ngayong lunch lang. By the way, ito yun siya. Oh. Kung saan bida ang bata. Dito na tayo. Aray, parang bata ka talaga. Oh. Wala siyang laman. Buto-buto na lang. Sarap. Bilhin nyo ako neto. Ito, gusto ko to. Wala na. Ubus na. Bilhin nyo ako. Pwede. Bayaran ko. Joke. Bilhin nyo nga ako, please. Bilhin nyo ako. Joke. Joke joke. Just kidding. Bilhin nyo ako. Sige na. Gusto ko nito eh. Wala na. Bilhin nyo ako, please. Bilhin na. Bilhin nyo ako. Bilhin nyo ako neto. Ito. Itong buto na to. Sarap. Wala na. Ubus na. Saan na makakabili nito? Bilhin nyo ako, please. Bilhin nyo ako. Bilhin nyo na ako. Dali, bilhin nyo na ako nito. Ayoko to. Wala na. Kahit ito ha. Pati ba naman ano? Wala na. Aray. Hugas kamay. Hugas ng bunganga. Tsaka tapon. Wala na, sayang. Bus na, bilhin nyo ako neto. Ito, gusto ko to. Bilhin nyo ako, please. Aray, sorry. Sige na, bilhin nyo ako neto. Wala na. Bilhin nyo na ako neto. Tatapon ko na to dito. Bye. Ay. Bye. Hi.